Simba ka? Ha? Simba? Pabunyag na mong mibis. Magpabunyag na mong bibi mibis. Ha? Ayaw hilak-hilak dito, ha? Ayaw hilak-hilak dito, ha? Ha? Dam! Ayaw hilak-hilak dito, Dam, ha? Ayaw hilak-hilak, ha? Ayaw hilak-hilak dito. Ha? Katawi ang pari, ha? Katawi, Katawi ang pari. Katawi, ha? Tina, welcome to my vlog, Father. Video. Nagatuo ka sa Diyos kamahan, magkagahon sa tanan, bumuhat sa langit ng salita. Nagatuo ka kabukan sa Kristo yang bukod sa nak, nagyanag ko Maria Magdalena, nagsang sa to, namatay, tinubog, nabanaw, nabigan sa paglatay, o karoon nagahipon sa tuo sa pahan. Nagatuo ka mo sa Espiritu Santo, sa Diyos sa tuyo na simbahan, sa pag-iusan sa mga santos, sa kasayos sa mga sala, sa pagabanaw sa lawas, sa pagkakamit kayo. Mao kini ang atong pagtuo, mao kini ang pagtuo sa simbahan, mapasaybuhon sila sa pagpadayan ni Kristo Kristo ang atong Ginoo. Buot ba ninyo ang inyong mga bata karon ulnyagan kaya sa pagtuo sa simbahan, pagpadayan ang atong tanan? Pastor Father, ay. Katawi. Ngalan. Gabriel, pagpapagay kanimo sa ngalan, samahan, pagpapagay. Santo, ang pagpapagay na nagnaong buhay kayo. Ngalan, ibis, para punya kanimo sa ngalan, samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Ang ngalan, itaro kayo, mga sa anak. Ngalan, Pagkakapon kanila kanunay ang siga sa pagtuo diya sila sa komunikasi sa pagbalik sa Ginoo. Sugat nila sila kaniyang pan sa tanan ng mga santos sa dingharian sa langit. Isulong nila sa Kristo na bunyagan ang kamulihan kaniya. Hallelujah, hallelujah. Ginigugma ko mga kaisimunan, kini mga bata na natao na pag-usap diya sa dunya. Tawag na sila mga anak sa Diyos sa pagkalinoon, mga anak ng sila kaniya. Naagi sa sakramento sa perma, dawat na kapuno sa Espiritu sa Diyos. Kaya sa pagkalawat, pagpong kayo sila sa pagkiti sa halan ng Kristo o pagtawag sila sa Diyos sa silang mahiya sa simbahan. Congratulations sa mga bata na bunyagan karon. Salamat sa pagkitikanan ng mga kasino ay hindi padala sila mga bata sa bunyagan ng Espiritu sa kaniya. Padala